Hallelujah! Blessed Sunday everyone! Dalay ko itong buhay nga Diyos. Labi na nasa online, igsoon, ang Diyos, magapadalangin din mo. Kung asa ka man area sa kalibutan, igsoon, salig sa Diyos. Kung kung sabay nagabugat o maproblema na ka na mo igsoon, sampita itong buhay nga Diyos, kaya andam sa tagana, sa paghatag o pagsolbad ito tanan mo problema. Amen! Hallelujah! Umarot ang igsoon, ito ang damon ito itong kasing-kasing, kunahuna igsoon, o pikpikay mo kilin nga, andam ka na ba? Amen! Hallelujah! Kung gihang niyo for the worship time. Hallelujah! Mayong hapon mga igsoon. O sa dili pa ta magsugod, akong gihangyo si Sister Emily sa pag-opening prayer. Amen. Praise God. Atong ipunting atong unahunag kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Labing gamahanan nga Dios, salamat Lord din anian na pud kami Lord, nakahiusa Lord, arang muday musimba diha sa imong buhi ngalan Lord. Lord, salamat sa matagusa Lord, gania Lord, na ang imong gugma Lord, nagpatigbabaw Lord, ug salamat Lord sa imong kamaayo diri kanamo Lord. Lord, bisan pa man sa worship team Lord, dihugi Lord talaga sa raig talagsaon nga dihog nagikan diha kanimo Lord, ug labi na gid sa magdala sa imong pulong. Panalangin sa usab Lord nga anaa Lord, ang imong ibubo nga panalangin Lord, ang daghang kaalam Lord nga among makakatunan Lord. Salamat Lord sa tanan Lord nga takos nga mudayeg ug musimba diha sa imong kamaayo Lord. Kay ikaw ang Dios ang tinubdan sa tanan Lord. Ikaw ang Dios nga mahigugmaon. Ikaw ang Dios ang tanan Lord. Muna gawasnan kami nga mudayeg tungod sa imong kamaayo Lord. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Atong tayo ng atong buhi nga Dios. Kaya mga Hallelujah, Jesus. We praise your holy name, Lord. Among isingit ang imong pagkamaayo nga ni sa mo kinabuyo, Diyos.
among mga pagdaig, Lord, among ihatag nga na sa kahitasan, Lord God. Ug ikaw ang angayang mudawat niini, Lord. Oh Jesus, ikaw ang angayan among ituboy, among pasidunggan, ug kanang tungog himayag magpasalamat, Lord, among ianhag kanang kanimo, Lord God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pahimutan ng son. Pagkatamis sa pagkatamis nga magdaig ta sa Espiritus kamaturan. Nga nasayo taon sa ato gidaig. No? Ato gidaig ang labaw sa tunan. Ang Diyos sa tunan. Hari sa tanang hari. Ato gidaig. Walking around these walls, Gidaig. Ang Diyos nga matubag sa I thought by now they'd fall, Awani. Ang imo mga kablangka. but you have never failed me yet. Hallelujah, no? Dalay ko tubuhin nga Diyos. Kumusta? Kumusta ang kilig saon? Kumusta? Waiting for change to come, Ikaw Iksaon, nasa online. Kumusta Iksaon? Ang Diyos knowing the battle's won, for you have never failed me yet. Magkakiyaw, magkabantay mo. Dili ang diha sa tanang area sa mga kinabuhi. No, magkauban ang buhi nga Diyos. Promise still stands. Great is your faithfulness, faithfulness. Still in your hands. This is my confidence. You've never failed me yet. I know the night won't last. Your word will come to pass. Online nga nagpaminaw, nagtanaw karong hapuna, no? Kay matod pa sa among meeting karong panahon, karong orasa gid perting dukaa. Pero no, panalangin sa Ginoo, anaa perminti sa atong kinabuhi, no? Nga sa atong padung dire, no? Ang grasya sa Ginoo nagpaduol pud kanato, no? Wala nga maminaw ta karon og atong i-prepare atong tagsa-tagsa kinabuhi, atong unahuna o kasing-kasing o ingon man sa online o ingon man sa atong mga silinganan nga makadungog yun sa akong tingog. Wala sa di pa ta magsugod, magduko ta o magampo ta. Oh Lord Jesus, labing gamhanan Ginoo Lord. Salamat Lord sa kahaponon nga imong gihatag karon nga kaming tanan Lord. Nga perminti Lord nga sound and safe Lord sa among gipangbuhat. Nga grasya sa among kinabuhi Lord, nga perminti nga naa gyud ang imong mga panalangin Lord bisan sa among mga panglawas Lord, nga ako nakita Lord nga kaming tanan healthy karon Lord, walay gipang sipon, walay gipang ubo Lord, bisan sa kainit sa ka adlaw Lord, sin sa akong kinabuhi, sa akong panglawas Lord, akong masinati ang kainit Lord, pero mas labaw Lord ang kainit nga ang gugma nga imong gihatag diri kanamo Lord. Salamat sa tanan Lord, sa kahimayaan sa imong kinabuhi, sa among kinabuhi Lord, nga bisan pa sa mga pagsulay, mga kapakiyasan Lord, sa mga struggle sa kinabuhi Lord, anaa ka Lord, nagpahinumdum ka namo nga nagpaabot lang ka Lord, nga tubago nga musampit kami kanimo Lord aron imo kaming tubagon. Salamat Lord sa tanan nga mga mensahe Lord nga akong ihatag karong hapuna Lord, nga mo'y makapukaw sa among tagsa-tagsa ka spiritual growth Lord sa among kinabuhi. Salamat Lord sa mga mensahe nga akong pagabuhian karon Lord, ug tabangi ako Lord nga makapaambit ako Lord sa mga pagtulunan Lord nga akong ihatag karong hapuna. Kining tanan akong pasalamatan pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Amen. Okay. Pangigsoon tingali no, daghan tanadunggan nga karon tungod sa kainit sa panahon, daghang panaglalis no. Bisan sa akong makita sa akong pag-drive padong uli no, bisan kaduol ra sa akong lugar nga pagadaganan, pero akong nakita nga grabe ang kainit sa panahon. Hasta ang driver no, dahil gayon nga padong ko uli no, mga driver sikad no,
kinuanay lalisay, no? Tungod sa kainit siguro sa panahon or tungod siguro sa mga tao nga nagi bintahuso ba, no? Nga makita na to nga diligid mo giveaway, no? Diligid mo muhatag og higayon, no? Nga sa uban nga nagdalag sa sakyanan. No, kaya sa akong experience, no, ang pag-drive lisod gyud. Gani ang atong igsoon ni Nisa, musakay siya nako, perting panghadlok niya. Kay sa Amerika kuno walay ingon ani. Walay motor, walay tricycle, walay tricycle, walay mga single or unsa nga e-bike nga yang makita. Mo na nga magtanaw musakay siya, perting niya kulbaa kay kuyawan siya madipigan or unsa ba. Ano ato makita nga daghan ging mga inana mga panaglalis bisan kay susud sa panimalay, no? Dili nato malikayan ang naging misunderstanding bisan unsa ka hamugaway, no? Bisan unsa ka hamugaway sa kinabuhi naagid. Gani ang akong classmate wa ako na nakalitan ko sa nitabo sa iyang asawa, no? Nga din niambak sa usa ka edipisyo diha sa Matigundon. Mga inana ka grabe na ka kuan ngilngig nga mga balita ba. Nga sa akong tan-aw usa ka pamilya nga nindot og relasyon ba, no? Nindot og maayong gani na sakyanan. So pa siya maabot dito, nasakay pa siya iyang kanang na Mitsubishi nga SUV, no? Unsa pa may problema, makapangutana ta unsa pa may kulang, no? Unsa pa may kulang sa usa ka tawo aron siya magmalipayon, no? Maka imagine ta sa atong nahuna, no? Sa atong makarealize bisan sa atong sa ka pamilya, no? Nganong adunay mga inani nga sitwasyon, no? Adunay mga panagbingkil bisan gani sa mga katigayunan, no? Mga kaptangan daghan gyapon na mga instances or mga atong mabalitaan, no? Nga nag-away sa usa ka sinunod, no? Nga mga kaptangan. Una nga grabe atong madunggan, atong mabalitaan o atong sa silinganan, sa tibok pamilya at tibok kalibutan, no? Nga grabe naging immoralidad, no? Daghan ditaas na gyud ang mga immoralidad labi na sa sugal, no? Karon daghan kayo sa akong nakita gani sa usa ka vlog sa Canada, no, nga ang usa ka Pinoy nga didto dugay na 32 years siya didto niya karon nanas karsada nagpuyo. Grabe kuno sa akong naibawan lang sa katong nga vlog, kato lang nga content. Grabe kuno ang drugas dito dapita, no? Ato nagtulak kita rin na adre. Pero grabe day dito, no? At akong nakita gid actual gid nga nagian nilang usa ka Pinoy nga naara dis karsada nagpuyo. Nya which is 32 years na siya dito sa Canada, no? Daghan mahibong ta ba, no? Grabe atong pag unahuna nganong nahitabo na niya, no? Muna nga siguro mana usa sa mga rason muna nga daghan og mabisyo dito napita, no? Besides sa tungod siguro sa kaabudansya sa kinabuhi, no? Tungod sa mga sayon, no? Sayon na siguro dagko sila dito og mga posible, no? Nga dagko gyud sila mga kita dito. Mo na nasugamak sila sa mao nga mga nahitabo nga wala na siya, homeless na siya. Nga for i-consider na to nga taas na kay panahon nga diin siya na trabaho dito sa mao nga lugar, no? Muna nga bisan pa man sa atong nakita left and right nga mga problema, no? Pero ang Ginoo nagpabilin gyapon nga mahigugmaon kanato, no? Gani sa niaging buwan, no, atong gisaulog, no, ang kamatayon ni Jesus Christ, no, sa cross, no, sa dihang dapita nga
maduong pa siya. Perting lisura gyud, no? Perting paita sa kinabuhi sa physically, no, ni Jesus Christ na din gi kanang patiran, niludan, no, gihapak, gipuspusan, no, sa mga Hudiyo nga mao'y guyog niya padong sa paglansang sa krus, no. Muna nga karong hapuna akong title karon mao ni ang what matters most, no? What matters most na bisan pa man, no, sa atong nga problema. No, gani kung atong subayon ang kinabuhi ni Job, no, nga gitugutan sa Ginoo ang iyang mga kalisod, ang iyang mga pagsuway, kalisdanan na atong connect sa atong kinabuhi, no? Nga as Christian, dili gud sayon, matur pa ni pastor, dili gud sayon, dili jud madali-dali, no, ang usa ka Kristohanon. Dili mag-agi gini siya og mga pagsuway nga dili nato di ta kaybaw ba, no, o di ta nato imagine, no, anong naabot ni sa tong kinabuhi, no. Nagi times ba nga ma-failure ta, na times nga adunay mga panghitabo, aksidente, no, nga wala gid nato magampo gud ta, no. Mo na nga dili nato ma-imagine, dili gid nato sukod, no, ang kaalam or gahom sa Ginoo ba, no, nga diyang aduna tay sample, aduna tay gipamati, no, nasakita, no, na sample na disgrasya ta, no, yun na kay always gud ta, no, as Christian always kita nagampo, perminti kita, no, nasa Ginoo nga naghatag nato kanang lamdag sa matag usa sa atong gipambuhat, no, mga itag giya sa Ginoo sa atong mga desisyon, no, kay bisan sa atong mga desisyon diha ta mahug, no, diha ta malaang, no, diha ta nga masayop, no, diha ta nga malayo sa Ginoo. Mo na nga daghan gyud instances sa atong kinabuhi nga din kita kanang magampo kita nga mana, pero dili nato control, dili nato mahibaw-an o maabot, dili nato nga masukod gyud ang kuan sa Ginoo. Mana nga what matters most nga nang Ginoo nga gyud, no, naga tabang ka nato, naga tagbo, no, sa atong mga problema, tagbo sa atong mga panginahanglan, no, tagbo sa atong mga prayers, no, bisan dili sa atong kaugalingong prayers sa uban, no, nga ang panalangin sa Ginoo, no, nga true sa atong mga pag-ampo nadangat, no, na hatag or naangkon pod sa tawo nga atong pray, no. Muna nga sa atong konteksto karon nga nasa 2 Juan chapter 1 verse 6 nga ningon, ang gugma makita dinhi kanato kun tumanon nato ang mga sugo sa Dios, ug ang iyang sugo nga inyong nadunggan sukad nga kamo mituo mao kini, kinahanglan magkinabuhi kamo nga may paghigugma, no, piti lisura gid. Paghigugma yan natin silingan. Grabe lang kung nasinati, no, mga 1 year, oh, hapit na gid 1 year ago, no, nga sa diyang adunay tao nga naikasuko ang nako, naibong kung ano, no, nya disampot ra ba sa pag kanang nakita gid ba, no, nakitaan ko niya nya, although dasya sa kanang kuan kanang nakainom siya, pero mo salamat sa Ginoo gid, no, nga naagid kanunay kauban kanato nga makaununa pa kita ba, no, kato tayma og aduna pay siguro sa og laing tawo natumgan siya ato nga gingon nato kuniya the same lang nga the same scenario, dako na gitong kagubot, no, dako na gitong kagubot nga mitabo
Pero salamat sa Ginoo nga aduna na ang iyang gi paambit kanako nga paghigugmaay, no? Ana agid makaana ako sa akong kagalingon ba nga pag usod na nako sa balay. Naka-imagine ako sus kung lain batong tao. Niya pare kadak-on ako. Titigim punuga. Pero wala pasalamat sa Ginoo nga ana agid perminti nga magmatngon ta, no, maka-discern ta, ana apagid ang atong kuan ba? Tong nahuna nga kanang malinawon, no? Nakakuan pagid ko ato, naka-resist pagid ko ato. Kay naigo na ko. Tulisok ko niya, naigo ko diri. Oh, kisa ko tawana nga. Pero wala pasalamat sa Ginoo pag-abot nako. Salamat sa Ginoo nga wala gid may tabo nga nainato to. Kay sa sunod adlaw tindak ko ang dakong balita to nga wala nagaway. Una salamat sa Ginoo sa perminti nga no nga kita adunay glamdag ng Espiritu Santo kanunay sa atong kinabuhi, no. Muna sa higayon nga si Jesus Christ dito sa sinagoga or sa usa ka duol sa nay mga Saduceo, no. Nangutana siya, no. Gipangutana siya nga sa sunod na to slide. Ipangutana siya sa si Jesus sa usa ka Saduceo nga miingon diri sa Matthew chapter 22 verse 37 to 39 nagingon. Mitubag si Jesus kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Mao kini ang labing mahinungdanon nga sugo. Sa verse 39, ug ang ikaduha nga labing mahinungdanon susama sa nahauna. Higugmaa susama higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. No? Mo na sa mahinumdum ko sa usa ka writer, no? Nga nagingon siya diri nga ang paghigugma ko no pareha sa usa ka Ginoo no nga may gugmaon because God is love, no? Pero the most important lesson He wants you to learn is how to love. Mo ginay dako nga pagtulunan gid, no? Gani daghan na kitag mga sermon or daghan mga preach nga about love. Gato kay February, murag sigidas gito ni Pastor Eric, no, nga ang iyang preaching about love, no? Nga katong time upod mo na month of love mo na nga perminti, no? Pero ang putana diri ni Rick Warren unsaon nimo, no? Pag-learn o pag-cut-on, no? Paghigugmas sa imong sikataw, no? Kay God is love man. Sa to pa, simple ra kayo siguro, no? Kita nga nangalagad sa Ginoo, kita nga naminaw, nag-cut-on sa pulong sa Ginoo, no? Sayon na siguro, no? Ang pagpaduol ra gyud sa Ginoo. No? Gani sa preach ni Sister Marlene gabi, grabe na ako murag katugon ko tong time pero murag napukaw ko no sa iyang illustration, no? Nga diin kung muduol ka sa Ginoo, no? Imagine ang Ginoo kahayag, no? Nya ang iya atong usa ka ang thought ato is ang anino, no? Anino sa mga problema. No? Unsaon nimo pagkakita sa imong anino kung naang Ginoo tubangan nimo nga hayag kayo, di ba? Masalipdan gid nimo ang anino kay tuwa man dito ang no? Ang Ginoo nga mo'y naghatag kahayag, no? Ang Ginoo nga gugma. Unsaon man nimo pag hatred kuno? Unsaon nimo pag adunay kasakit, adunay ubos kay kanang kuan one I wrote an our factor or kanang resulta is kay ubos magid, no? May ubos ka. Mo nang di na ka mulhab niya. Wala na kay kasuko niya. Mo na nga yung illustration is unsaon nimo pag kita sa imong anino nga kanang anino nag-symbolize kuno nag-symbolize siya og mga kasakit, no? Nga nagatubang mo kas Ginoo, duol ka, ginanagan ka sa iyang kahayag, no? Di nagtalikod gid kaniya, no? Manindot dito ko naka-realize no na
na nindot nga ilustrasyon ba, no? Na sayon ra gyud ang kinabuhi sa tao kung duol sa Ginoo, no? Mao gid akong na kuan sa akong nahuna. Asway sa ako pong pagbuhat niya ini nga tinuod gid grabe ka sayon, no? Dili gid para nako sa katong ilustrasyon perti ra king kanang simple pero grabe ang iyang impact, grabe ang imong realization ba, no? Nga mo na unsaon nimo nang akong pangutana ni Rick Warren, no? Unsaon nimo pagkat-on sa pagigugma, no? Number 1, kuno start your day with God. Klaro na gayo. No, ining mata pa lang nimo, no? Wait, sa may mata to cellphone magid. Hindi ako cellphone gid kay ngano. Alarm magud mag-alarm ko sa iyo sa buntag. Mo na nga cellphone gid may mauna nako kan. Ya, kaman pasalamat sa Ginoo. Nga mo na namata tagaan patag kinabuhi, no? Kay daghan kayong tao gid. Gani ang gigagaw ni Nisa, no? Subo nga panalundungon namo dito sa Davao. Na inana, no? Nahuman na po ang iyang lakaw din kalibutan, no? Wala dili na to like si Papa, ako matanaw niya, grabe ka prayerful na gyud. Grabe, kana ko sa akong kagalingon nga. Salamat sa Ginoo nga inana bitaw nga grabe ang iyang pag magkaon siya. Ako nang kaya ako may mo nahigayon nga ako mohatag niya pagkaon ba. Inana ka salamat sa Ginoo makakuan ko mga Lord. Thank you Lord. Grabe yang kanang inana nga kuan pagpamuhat mo sa akong amahan nga bisan inana siya pero maka kahinumdum ko ba, no? Kung walay tay inana sa tong kinabuhi, no? Imagine at the age of 73, no? Hapit na ba yan na? Atong kanon sa atong kinabuhi ba in reality ba? Wala nga magtanaw ko niya maginukto ko mag say makaluha makahila ko ka inana ang iyang the way sa iyang kanang dagan sa iyang kinabuhi ba? Da imong kaingon ta nga mao na ang duol na ba, no? Di man tara to na makuan gud. Man nagpasalamat sa Ginoo. Grabe na ako ka-bless gid. Oh, bisan inana nga kanang despite sa physical kuan. Man nagpasalamat sa Ginoo sa matag adlaw. Man nga dire nakaingon nga start your day with God. Man number 1. Ikaduha, mana pray intentionally, no? Bisag kada adlaw mag-pray may ita, pero gibutang dire intentionally. Naka-intention nga may pray ba? Kay namatay prayer nga kada adlaw man routine, no? Pero atong naon atong ibutang sa atong nauna nga i-intention ba, natay intention ba nga Lord, mao ni akong buhaton, mao ni akong gustong mahitabo, mao ni gusto na akong makabot, na, no? Ingonana nga mga pagdasig ba, no? Bisan sa atong mga estudyante, no? Nga dili good lalim nga mahimong usa ka estudyante gid. Pray sa matag adlaw, pray intentionally sa inyong buhatonon o sa inyong future nga makabot, no? May katulo mo nga write down things you are thankful for, no? Mga butang nga angay no ipasalamat sa Ginoo, no? Nga bisan sa mga pagsuway pero imo nang naangkon, bisan sa mga kalisdanan, no? Sa imo kapakyasan pero naagi po ng Ginoo nga nagpabilin nga nagiya ka natong tanan. May kaupat mo notice your complaints and turn them into praise. Kani may no? Kani si maka testimony gid si Pastor Eric, no, sa dihang tawgon siya nga imong anak na diri sa ospital. Sus dili lalim no? Dia dayon nagtrabaho ka, busy ka sa imong work, unsa ka lisod sa iyang kuan, unsa ka kanang challenging ang iyang gibuhat, no? Pero inana dayon nga naay mo balita nimo,
no? Pero unsay gibuhat niya, no? He turns ang iyang complaints into praises. Di ba? Ningon siya nga sa pa siya mabot, nagampo siya, no? Nagpraise siya sa Ginoo. Nagpamalandong siya. Unsay ang buhaton, no? Pangayo siya sa mga knowledge, kaalam lon nga iyang magamit abot niya dito sa area, no? Wala nga wala gihikaw sa Ginoo kundi gihatag, no? Gihatag ni Pastor Eric nga na okay si iyang bata mo na, no? Daghan tag mga inana nga sitwasyon ba. Pero sige na ta kadungog, no? Pero what if, no? Kung maabot sa imong kinabuhi, no? What if no, dili man ta kaybaw, no? Wala ta kaybaw man nga inani ako ang gi-share ninyo usapon nga makahinumdum ba. No, kay what if wala ta kaybaw. Pastor Eric wa kaybaw, nagampo sige sa gampo gud. Protection, divine protection. Halos taga-adlaw pila ka business ina, no? Pero inana nga sitwasyon, no? Wala nga dili kita mabad-an gud, no? Mana nga gibutag ingon diri nga atong mga complain, no? Mga kung sa mga dito pa sa mga Israel, sa ilang mga bagulbol ba, no? Sa ilang mga bagutbot, sa ilang mga complain, mga reklamo, no? Wala nga atong balihon o atong i-turn them into praises, no? Sa ikalima, mga pininduta, enjoy God's creation, no? Gani kita kani number 5. Maka-imagine ko sa nagbasa ko ani murag kanang nalimtan naman ato ang creation sa Ginoo. Kay trabaho, ang isla creation mi mura sa Ginoo, makita ginanaw kad adlaw pero ang pinaka kuan ba, no? Sa punta karon summer, no? Indot kay nay kuan nga katopong pag dito tas Despacito nakakuan pagid nga ting duty ako ini duty ako nang usa. Wala makaana ko sa akong galingon na kuan ako ba? Luck na akong natalagamaan or akong na kuan ng creation, no? Ang nindot nga creation sa Ginoo, no, nga diin kung atong ma-enjoy, you know, kung atong masinati, kung atong matagamtaman, no, like adto ta usa ka lugar, no, White Beach or adto ta sa usa ka kanang falls, no, or adto ta sa usa ka laing nasod, no. And then atong ang dito napita ang mga creation nga piting ninduta ba adto tag Hong Kong pero lang pastor na experience nindot tinod mo na akong ma-realize ba nga 39 na ko then inana ba, no? Taga natag wala na atuan, no, imbis na pero wala usagid sa akong gikuan diri, no? Bisan diri sa atong locality lang dili man necessary madto sa lain nasod, bisan din nilang sa ato sa bukid, no? Sa makita na to every time nga diha pas mama, no, nga magtambo tabto ta sa grabe ka deep nga shallow nga kuan nga kanang grabe ka laom ba, no? Makita na to ang nindot sa kuan sa creation. Nindot kayo ang gibuhat sa Ginoo, no? Para nato man na iyaging gituyo, no, nga kita mo enjoy ni anang mga butanga, mga senaryo nga atong ma-experience pod sa atong kinabuhi. Wala sa unom mo ani nga love others, no? Sinati na tas Ginoo, no, nga nindot ang creation, no, nindot nga ampo na ta, no, mo nang gaan na kay nato siguro nga may gugma sa lain nga or sa others, no, nga makakita na ta, no, ang atong kahayag, no, nga atong naangkon nasihagan ta sa Ginoo atong mapakita sa uban, no, nga dali ra ta ba nga maka singena maka sulti ang maka atong makuan ng uban ba mabiyay hospitality ba, no, dali nat gaan natong kaugalingon, no, nga mo tagad, no, gani sa uban nga dugay na ko nakita
lahi na gid nga kanang naata sa atong kuan ba nga sayo na gid nato pagtagad dali na ta bisan pila na katuig nga wala na ta nakita, pero ako nabantayan sa akong kagalingon gid nga kanang dali na lang nato gid kanang umukuan tag tao ba dali ako ging makuan akong ingon ta ma-differentiate ba nga mao na siya kung nata sa Ginoo, no? Mao na nga pero niingon si usapod sa sinuwat ni Rick Warren nga nagingon nga the best expression kuno of love is time, no? To tana no kay nagingon na diri no, time is your most precious gift because you only have a set of amount of time, no? You can make more money, no? Nagtrabaho ta tagantag kuan, no? Natay sweldo, di mi na mitabo kay sweldo, no? Pero ang amount sa money nga imong na gain pwede gina kada adlaw natay sweldo, pero ang oras nga imong igahin dili gina pwede nimo kumpara ba, no? Mo nagingon na diri nga the best expression of love is time, good, no? When you give someone your time, you are giving them a portion of your life that you'll never get back. Kaya ako ning na imagine bitaw kay ngano na ako'y usa ka amigo since high school. Si Kanyer, grabe na mo kasuod. Suod gid asin suod nga ato mi silang balay, ato mi maniudto, nya single child ra man siya. Yang ginikanan, may isa namo. Inana nga kuan ba nga makahinumdum ko sa time nga inana amo ni tabo sa high school. Then pila ka tuig nang labay, college nami wala nami makita. No nya pila ka hindi na ko siguro mga sobra na po ka tuig wala nami makita siguro. Ano na ba? Nya one time dito mi sa ilaha. Ni chat siya nga nasya dito sa sugod, no? Mo tong amo giadto. Kay tataod na gid nga wala mi communication katura one time, then kanang naitabo pod nga nawalay duty atong pag Wednesday. Okay. Mo na nga dito mi istorya mga kaagi, no, mga tanan nga kuan. Ni akong nahibaw-an diay nga katong akong amigo pareha di siya usa ka prodigal son, no? Tinod dito na ko na-imagine ba nga tungod sa siyarang usa nga child, no, kaya sa prodigal son duham na wag tang yang nga ginikanan silbi siya nang siya may sumusunod ni baligya po niya tanan nga kabtangan worth pila ka milyon gusto yang gingon. Pero hagid nga mo pod gilustay niya kon. Amigo siyang mga kanang naasa bisyo. Mo na akong usa sa akong scriptures karon na sa Lucas 15. Kung ato lang subayo no kay sinem ta kadungog ani. Pero nakuan lang ko ba na dasig lang ko sa pagbalik ani gitungod sa ako po once kanipod ako pong gi-explain po sa amigo nga the same scenario yang naitabo. No? Sa Lucas, kung atong mabasa sa Lucas chapter 15 verses 11 to 32. Ato lang basahon no kay para ato pong ma-refresh ba, no? Kanang lata pero ato lang i-refresh ang iyang pangitabo, no? Sa verse 11, may usa ka pagayod kasi ang bingay nga gisugilon si Jesus, mingon siya. May usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. 12 miingon ang manghod ngadto sa iyang amahan, tay, ihatag na kanako ang akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang mga kabtangan ngadto sa ilang duha. 13 paglabay sa pipila ka adlaw gipamaligya sa manghod ang iyang bahin og bilakaw ngadto sa layong dapit og didto nagpatuyang siya
o gasto sa iyang kwarta sa walay kapuslanan. Mo ni nga verse 13 no nga akong gi-emphasize niya nga same ra gid no nga pahitabo nga iyang nadangatan. Mo akong katupod time gisiran gina nasiran gina ko siya kalis Ginoo nga no sa sitwasyon sa iyang nitabo no nga dili pa wahin tanan no. Gani kung di ingon pa siya kung di pa lagi layo iyang giektuan sa sugod kung nasilingan pa mi posible nga wani siya. Oh, na-bless ko siya kinabuhi gud kay mana sa atong mga na katuna no sa Biblia. Mo na nga dili gid ni may mahimong kawang nga wala tay masiran kay naagid panghitabo sa atong kinabuhi nga maparehas gid. Oh, maparehas gid nga posible no nga atong masiran niya atong no diya sa kangit-ngit diya sa iyang wala nay gana ba kay siyempre wala siya ginikanan nangipon na lang ko siya gagaw oh mo na inana ang sitwasyon mo na ako siyang gi-encourage gid ako siyang ako siyang padad-an og mga verses sa among chat oh nga akong pagdasig niya ba nga dili awayan tanan no gani pare-pareha mi gid no dako pa ita kapuslanan sa kalibutan no nga pwede pa nato magamit atong kinabuhi. Wala padayon ta sa verse 14 nagingon diri sa dihang nahurot na niya o gasto ang iyang kwarta miabot ang dakong kagutom niadtong dapita naglisod gayud siya. Tireng lisura kay wala may balay. Baligya pila murag 3 million. Kay duha ka balay man to. Oh. Tilisura gid. Mo na sa verse 15 mingon diri busa mitrabaho na lang siya ingon nga tigbahog sa mga baboy sa sa tao nga taga didto. Sa 16 usahay gusto na lang niyang mukaon sa bahog sa mga baboy aron matambalan ayang kagutom ug walay bisan usa nga naghatag kaniya og pagkaon. Sa verse 17 sa kaulihan nakaamgo siya sa iyang kahimtang nahinumduman niya nga didto sa ilang balay nanubra ang pagkaon sa mga sulugoon sa iyang amahan apan siya hapit nang mamatay sa kagutom. Sa 18 busa mingon siya maayo pa og mupauli na lang ako didto sa akong amahan ug moingon kaniya tay nakasala ako sa Dios og kanimo no. Grabe ang iyang pagmahay bisan gani sa among istorya atong Miyerkules makita ginako nga grabe ang kasubo or imagine ako ba kay taon nam ko yun na makita gid dili na ko ma-picture iyang life before or 10 years or 15 years ago no nga inana na siya ba mo na nakuan gid nako ako ging nakuan niya akong nahatag niya nga siya akong mga nahibaw-an akong nasulti in pag-encourage gid no. Kay mo lagi sa sultinaw ganina nga tungkol sa akong amigo no naghikog no. Oh, daghan gid nga kon manang daghan gid mga tawo nga depressed gid. Oh, mo na ako siyang gi-encourage gid. Wana ako gisindan siya mga verses mga kuan mga verses bahin sa hope no. Inana nga daghan tang mga makatunan pa niya no nga ang kinabuhi kinahanglan gid magpadayon. Wala sa verse 19 ato padayon karon dili na ako angayong tawgon nga imong anak isipan na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon. Busa may pauli siya samtang layo pa siya nakita na siya sa iyang amahan. Naluoy gayod ang amahan sa iyang anak busa midagan siya paingon sa iyang anak og gigakos niya kini o gihagkan. No? Nindot kayo no? Panalungon o sa kasambingay sa Ginoo no. Na siyang hanata sa kangit-ngit no. Gani sa mga nagtanaw online no. Bisan sa atong mga kapakyasan no. Sa atong mga wrong decision no. Sa atong mga nahiaguman karon no. Na dili man tanan gyud na bless or dili sa atong mga desisyon nasayop ta sa atong mga gipangbuhat na may para sa amigo no nga nakuan sa mga bisyo no nga
naara gyud ang Ginoo nagpaabot ka nato. Naara gyud no siya nga andam nga mugakos, no? Andam nga muhatag, no? Andam nga musulob og maayo nga bisti. Andam nga muhatag og mga maayong pagkaon. Andam nga muhatag og mga maayong panimalay, no? Wa gitay laing buhaton kun dili ang pagbalik ra gyud sa Ginoo, ang atong pagpaubos, no? Atong pagpangaypasaylo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo naara gyud siya, no? God of restoration, no? Ang Ginoo mo restore unsay nawala nato, no? Daghan nga kuan sa Biblia mga kaagi, no, nga walay imposible sa Ginoo. Di na atong kinabuhi, no, nga ma-restore, muhatag, mabalik unsay mga angeng mabalik, no. Mo to akong gingon niya nga ayaw ka kuan bay kay ampo lang yun ta nga naara gyud ang Ginoo nga mo hatag, no, mo provide malinaw natong nahuna, no, maayo hapsay natong nahuna. Mo ta padayon ta sa verse 21. Unya mingon ang iyang anak ngadto kaniya, tay, nakasala ako sa Dios o kanimo. Dili na ako angay tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon. 22, gitawag sa amahan ang iyang mga sulugoon og miingon, dali dad-ah ninyo dinhi ang pinakanindot nga bisti. No, isulob kaniya. Sulubi usab ninyo siya og singsing og sapatos, no? Ting ninduta gid mobalik tas Ginoo. Anda naging grasya nga panalangin nga gitagana, no? Gitagana sa Ginoo para nato. Unya kuhaan ninyo ang turyong baka nga gipatambok og ihawa, magkumbira kita. Tungod kay abi nako patay na kining akong anak, apan dako diayng buhi. Nawala siya apan karon aniana. Busa nagsugod sila sa ilang paglipay-lipay, no? Inana ka may tabo, no? Kung adunay usa ka kalag, mobalik ngadto sa Ginoo. Adunay dihay gani may numdum day ko dihay gayon nga nahibuong ko. Anong puno man ni gayo ang pascraft? Tindaghan na gid puno gid kayo. Mao day kay katong time na ako'y ako lay share gid. Na ako'y sana nakilid nga naglingkod ba? Oh. Ngutan ako. Iko, sir, unsa day inyong kuan, inyong daghanan ninyo? Puno gud ang kuan. Siya, kuan sir kanang magkuan mi dito sa among church sa isla kanang anniversary. Iko, unsa day ka sir? Pastor ko. O to tanda, perting istoryahan mo. Ano tabo niya grabe ka bless sa tawhana kay pastor siya dito sa bilangguan. Oh, nagstorya grabe yung istorya. Nakinuanay kay mi ato nga dito iya kong gi-invite. Hego duty para ba ko pastor. Suba si kay gayon ka adto ka dito sa Markauoy. Dool-dool ra po sa kan. Inana grabe ang pamuhat ron sa kan ba. Nga dili lang day kita nga naatay madasigon nga pastor James o pastor Marlo Girik nga hapit na ang proyektong dagko nga atong masinati nga din mag-simento na ta sa atong baskita mag extension sa atong church inana ba grabe di na to ma-imagine ang pagpamuhat sa Ginoo di ba ako adto ko sa dili ba ko tig sulti adi ko tig kanang ba kay okay boss sa pa dito mo to dito lang time na kuan ko kitungos kadaghan mao de kay ang akong tupad pastor de wala bless kay ko sa kinabuhi na transform siya dito sa Prisuan wala padayon ta sa verse 25 nahitabo kini samtang atuwa pa sa ang magulang anak sayang pagpauli og sa dihang nagkaduol na siya sa ilang balay nadungog niya ang sunata og panagsayaw. Busa gitawag niya ang usa sa mga sulugoon ug nangutana, nagunsa man day mo diha sa balay? 27 gisultihan siya sa sulugoon,
ang imong manghod mipauli na og maayo ang iyang panglawas og wala maunsa busa gipaihaw sa imong amahan ang gipatambok nga toriyo nga baka. Sa 28 pagkadungog niya niini nasuko siya og dili na siya gustong musulod sa balay busa migawas ang iyang amahan og gialam-alaman siya. No inana ka kan sa ang Ginoo no nga sa atong tagsa-tagsa kinabuhi no nga grabe mo pasabot no. Grabe mo care mo no sa dihang ang iyang igsuon wala diha no pero ang iyang usa ka igsuon wala gini pasagdi no iya gyud pong gitagaan sa unsay iyang gusto no nga sayang sa mga kinahanglanon no sayang mga God provider gyud no ang atong Ginoo mo na sa sunod na verse apan mitubag siya sa iyang amahan hinumdumi ra gud kun pila na katuig ang akong pag-alagad kanimo. Wala gayud ako musupak kanimo. Apan bisan kanding na lang wala mo gayud ako hatagi. Aron ako maglipay kamo sa aron maglipay uban sa akong mga amigo. Karon pag-abot sa imong anak nga nagusik-usik sa imong kaptangan uban sa dautan nga mga babae, gipaihawan mo siya sa pagpatambok nga toriyong baka. Apan mitubag ang iyang amahan. Ikaw kanunay aniya uban kanako. Ug ang tanan nga ako imo usab. Sa 32, angay kitang maglipay kay abi nato og patay na ang imong manghod apan dako deng buhi nawala siya apan karon ani ana. No? Mana sa akong title ng What Matters Most no? What matters most nga bisan tod natoy mga problema no natay desisyon nga sayop no. Natay mga paghitabo nga bati nga wala nato damha adunay mga higayon no nga lisod natay mga kalisod no pero what matters most good ang gugma sa Ginoo na asya perminti no nga dili nato isipon nga karon lang adlaw posible karong adlaw naglisod ka no pero sa umaabot sa pila ka adlaw ang Ginoo ang panalangin sa Ginoo nagsing abot na pod sa imong kinabuhi. Mana what matters most dili nato inumduman, dili nato abibahon ng mga kalisod, no? Dili nato lisod ta kuan na ta, ma-discourage na ta. Kundi what matters most ang kaluoy sa Ginoo, ang kapag good provider sa Ginoo, ang pagka maghinatagon sa Ginoo, no? Mao gina akong ginahuna aki mo kapakyasan no pero wa na mo matter nako no kaya ang Ginoo naay daghang plano sa tong kinabuhi mo gina unsay nitabo no recently sa atong kauban pero wala dili na nato kanon no kaya ang Ginoo nagpangita na ang solusyon nagdugtong nagunahuna na sa ang Ginoo unsay dugtong no unsay mga solusyon sa atong mga problema bisan unsa ang atong nasinati sa kainit no sa atong mga kakapoy no gani sa akong pagtrabaho kapoy matag sayo pero akong ginahuna ang akong pagserbisyo dito sa kay what if mo absent ko kisa may mo di ba minana no wala nga ako nga ika hatag no resolution nga walay butang no sa din nato or atong na experience karon nga mo lahutay kundili ang pagigugma magkaminitagon mga matinud-anon sa Ginoo no mao ginay mo matter most no unsa siya ka maayo no o karon atong ido ka tumaulo no pagampo ta Dating gamahanan nga Ginoo Lord salamat Lord sa mga mensahe nga imong gipaabot karong hapuna Lord bisan pa man sa among katiguman karon Lord nga di naminaw magingon man sa online Lord pero Lord, bihaga Lord, ang mga among mga siliganan Lord. Nga bisan Lord sa layo o distansya siya sa among nahimutangan karon Lord. Pero kabalo ko Lord nga naminaw sila Lord. Nakadasig Lord, nadasig sila Lord sa akong mga mensahe, mga tinuod Lord nga mga paghitabo Lord sa akong kinabuhi o sa kinabuhi nga naa sa Biblia Lord nga mao'y tinud-anay Lord nga na among gamiton o among himuong instrumento Lord aron pagdasig ug aron pag tapos Lord sa among
among mga kalisdanan, Lord, nga din ikaw may Ginoo nga may natagon, Ginoo nga mo bless, Ginoo nga muhatag panalangin sa matag usa, Lord. Usa, Lord, bihaga silang tanan, Lord, o andama, tagai sila, Lord, isulob, Lord, ang mga nindot nga mga sulobunon, Lord, sa ilang kinabuhi, Lord, nga diin sila mahayagan, Lord, sa imong kahayag, Lord. Kining tanan akong gipasalamatan pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah, pagka nindot gayud sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ug ari na usab kita sa sunod nga bahin mo ang tithes and love offering. Ug akong gihangyo si Sister Marinel sa pagpray. Praise God, hallelujah. Atong ituloy dito ang kamot diri sa tubangan mga igsoon, hallelujah. Praise God. Amahan nga langit nun. Salamat Lord sa imong pulong ining kahapon ng Ginoo. Nga Lord, bisan pa man Lord sa among mga kapagyasan, bisan pa man Lord sa among mga kasaypanan, bisan pa man Lord sa mga panghitabo sa among kinabuhi Ginoo. Lord, mapasalamaton kami sa imuhang gugma nga kanunay Lord anaa ka namo. Mapasalamaton kami Lord sa imuhang mga kamot nga kanunay Lord gauwap-huwap sa among mga likod Ginoo. Salamat Lord sa imuhang pulong Lord God. Di naghatag ka namo og paglaom nining kahaponon Ginoo. Lord, salamat nga among nasinati, among naangkon ang kalipay. Among naangkon Ginoo ang paglaom magikan kanimo. Labaw sa tanan ang imuhang gugma nga way paglubad Lord diri kanamo. Dalaygon ka Ginoo, salamat sa imong pulong. Salamat Lord, salamat ug katong nga pulong Lord. Magay ka mo ministeriyo sa among kinabuhi Ginoo. Salamat kay Lord, salamat bisan pa man sa salapianong bahin Lord. Nagampo kami kanimo Ginoo. Nga panalangini Lord God ang mga kinitaan sa imong mga kanakan Lord. Panalangini ang trabaho, Lord. Panalangini, O Diyos, ang mga negosyante, amahan. O bisan pa man sa walay trabaho, Ginoo, kausap, Lord, magapanalangin silang buhat sa kamot. Dalaygon ka, Ginoo, sa kanunay. Salamat, Lord. And we pray, O God, sa among pag-uli, Lord, pagpamauli, Ginoo, isip and sound, Lord God. Ang imong mga katawhan, Lord God, nga uban ang imong kalipay, kalinaw, kadaugan, diha kanimo. Himayaon ka, Lord. Salamat, Lord Jesus. Amen ug amen. Pwede na natin ang tithes and love offering sa tubangan. I give you praise for you deserve it. I give you praise for what you've done. I give you praise for you are able. I give you praise for the overcome. I give you praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till it wakes up right. The shout of the King is among us. God is here in our praises. The shout of the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. The shout of the King is among us. God is here in our praises. The shout of the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Hallelujah. Ingon da sa Pilipos 4:9 ingon siya dia. Ipakita ninyo ang iyong nadungog, ang iyong nakatunan. Ingon si Apostol Pablo dia sa simbahan sa Pilipos ug atong isa atong mga kamot. Ang among mga nadunggan, ang atong mga nadunggan nga mga mensahe. Ang atong mga nadunggan nga gipatisok ug gipapuyo diri sa atong kinabuhi. Maunta ni mohari ug maunta ni maoy sumbanan sa atong pagpanglakaw, sa atong pagpamauli, sa atong panimalay. Din mohari ang pulong nga atong mga nakatunan sa atong mga nadunggan gikan sa mga
manggialamon nga mga pastor o mga pastora niining simbahan. Pamauli kamo sa tagsa-tagsa nyo kapanimalay, uban ang gugma o ang kadagaya sa Ginoo. Ang tanan miingon og amen og amen.